Halo mga bay, maayong papanginabuhi ka natong tanan. Akong cellphone buak nang deki na yung taon, man akong sa ka-cellphone. Man ang original na akong cellphone. Ang original, ang pinakadugay na nakain ako ng cellphone no, inatag na sa kong amo. So muna ako mga pinalangga nasa ako ang wallpaper. Dayon, sani? Hello aning mga tindera sa Lucky 99 store. Kaning tulog ka mga gwapa tapay lang manager cashier to nila. Dahil salamat ninyo ha mga palangga na namit gid ang pag-asikaso nyo sa akon. Nga nanganha mi din na malit ko sa ako ang mga para sa ako ang mga bandi itong pag-uli na ko last November 2016. Dera mga bay no sa wala nakakuan sa wala naka subscribe sa kang YouTube kung maglisod mo og tuslok atong link nga kanunay nako gina-share sa ato ang payag nga inday kabkab kay kinahanglan man to nga na mag-sign in pa ka. So pinakasimple ninyo nga buhaton kung dunay YouTube din na sa inyong cellphone, diretso lang mo sa YouTube mga bay no. Asa naman ang ato ang YouTube dara nata sa YouTube. Happy birthday di ay kay Mama Ann Preye. Mama Ann, malipang pagsaulog sa imong adlaw nga tawhan. Naot nga tanan nimong wish imuha ng wish Bisaya man kay bay. Mama Ann, happy birthday, malipang pagsaulog sa imong adlaw nga tawhan. Naot nga tanan nimong pangandoy sa imong kinabuhi. Hinahinay na nimong maangko no. Ug hello usab kay LLHR. LLHR issue Oliram Nosne Pastilan bay wasngi akong simo dani mo pangalan bay or Malhat from TM ENS 91. Hello ni mo bay ug hello sab kay Russell Andrin, kay ni Anderson, ni or Nay Anderson, kay Clarissa Giritan, kay Miss Erin, kay Miss Purple, hello ninyo bay, kay Maribel Umaging, Panlasang Mama Mayan, hello ninyo bay, daghang salamat sa mga ganunayon nga pagkomento sa akong mga vlogs no, daghang salamat bay. Hello sab kay Jovelyn Ranan ug kay Jennifer Ibanez, silon yung tanan. So mo ni itong buhaton bay no sa mga wala pa naka-subscribe, search lang ninyo ang Inday Kabkab dara. Dito lang mo sa YouTube, search Inday Kabkab. Gawas na ni ako ang dagway diha. So alas 12:08 ng takna diri sa kautuhon. Muna ba no, tapos pinduton lang ninyo ang subscribe, dayon na kani ang bell sa kilid nyo lang ni i-turn on para updated mo kanunay sa tanan na akong mga video no. Then scroll down lang mo din na tanan din na ako mga videos, and halos tanan ako din nga mga nagkomento, daghang salamat. Halos na replyan na tamo diha tanan no, and maningkamot kung ma-replyan tamo tanan sa kuang mga sa kuang rest time prusahay bisaylo alam kun kay di na ako matagad ang uban no. Ayaw lang taon mo ka unsa ni, ayaw lang in taon mo ka pangluod in taon no kanako kay unsa man kapkap pamantaan ni. So ina pinduton lang ninyo mga bay, diretso na tapos subscribe, and kuan pinduta dahil ning kaning bell sa kilid kana siya, i-turn on lang ninyo para updated mo kanunay sa ako ang mga bagong mga videos. And mo na ang ako ang mga viewers sa pagkakaroon no, ako ning gihimo ni ako ang bago nga Google account dinhi sa YouTube last August 14, 2017. Una nga adlaw nga ako ang gipalit ang ako ang kining bagong cellphone akong gigamit sa akong pag-video karon. Og mao pa na dugay-dugay gyud ako naregaluhan akong kaugalingon, and I think I deserve it. So deserve ginato nga regaluhan atong mga kaugalingon no, sa tanang mga pag-antos nato dinhi usahay ato pong regaluhan gyud atong kaugalingon. So muna nga adlaw nga giregaluhan ako ang kaugalingon August 14, 2017. Pero nagsugod ko og upload dinhi last kanus ako nagsugod og upload dinhi sa ko ang YouTube unsa ni pitsahan ni December 15 ko nagsugod og upload dinhi no. Then sa pagkakaron unsa ni sa pagkakaron na aduna na ko'y 101,000
708 views. Daghan kayong salamat mga bay, ug ako ang subscribers na 1,362. Super na appreciate kay nako na tanan mga bay. Daghan kayong salamat nga apil mo anang mga viewers din na sa mga subscribers. Daghan kayong salamat. And maura to mga bay no, and maura na magluto na ko kay alas 12:11 na. Daghang kayong salamat ninyong tanan. Magluto ko karon og mas laham kay duha man sila diri mga unso. Padayon lang ta mga bay sa mga maayong tumong ning kalibutan no. Basta kay bawo tas tong kaugalingon kun unsa kita ragay nakahibalos tong kaugalingon no, and labaw sa tanan tong labing gamhanan sa nga tanan ato lang isalig kaniya ang tanan. Kaya nato ning tanan mga unsa ni mga laparo sa atong kinabuhi no. Bahala na kung ata ipadpad sa kapalaron sa ato lang gid kaning dawaton higugmaon unsa man ang kapalaran nga ihatag kanato. Problema is life gyud, and mao gid nay pinaka the best nga magtutudlo kini ato mga pagsulay nga mamahimo ta nga hingpit nga pagkatawo, nga mamahimo ta nga unsa ni daghan kay tag makatunan. So ika nga experience is the best teacher. Wala na sa ato ang mga nakatunan na tanan sa ato ang mga na-experiencehan, sa ato mga naagian higuman sa ato mga kinabuhi. So daghang kay salamat ninyong tanan mga bay, gikan sa kinabuturan sa akong dughan. Super napasalamat kay ko ninyong tanan nga hangtod karon ana agyapon kamo nagauban kanako ug nagasubaybay kanako sa tanan ako nga mga kinabuhi dinhi, and dili man tanan nako nga mga panghitabo ako na ding iyagyag tanan. So nasad ko mga sikreto nga akong itago gamay. Oo na, basta kay daghang salamat dyanan, and higugma ko kamong tanan. Padayon lang ta, di lang kita padaog sa mga problema no. Bahala mga problema din ha, problema sila makuguli kong problema no. So imagine lang ninyo akong simod nga kibot-kibot kay wala pa ko nagpakita sa kamera karong panahon na, kay ako lang gitudlo sa inyo ha kung saon ninyo pag sa mga wala kay balo, and sa mga gusto unsa ni, sa mga gusto kanang singan full screen ang video day dinhi no, sa mga nangutana kay daghan gaingon nga dili daw mo full screen ang ako ang mga videos dinhi. So nay upat ka kuan diri sa kilid bay maulay na inyong pinduton no, full screen na siya bay sa inyong cellphone. Dara akong cellphone petting buak ka. So muna sige nabundak na atong sige kingog dali-dali ni mga amo no, naa sa bulsa pasta nga pakag kay sa peti kinalaparo yung maayo sa salog intahan ng cellphone, pero buhi pa intahan kayo. Kuan ligon ni cellphone na ba, dugay-dugay na gini cellphone na ni regalo na sa ko ang mga buotan ng mga amo din muna akong ikaduhang cellphone din no. Daghang salamat bisan pag naami mga pagsulay din bahin sa mga amo mga kasuko kalagot, pero nagtigbabaw gyapon ang ilang kaayo din kanamo. So di man ni sila kabalo mo tukol din so karon suko sila tagtaod ngisi naman ni sila, mao man ilang mga batasan din so patigbabaw gyapon ilang kayo unsa man ang mga problema din ginahanglan gid nga istoryahan tayo ng mga ipasaylo sa usag-usa ug mao kinadayon ang lakaw sa panahon. So daghang salamat mga bay, mo na ang full screen ug pagamyan na pud ninyo pinduto na pud ninyo utro ning square diri kilid. Tara magamay na pud siya sa mo na daghang salamat yung tutorial sa YouTube sa mga wala pa kay baw no. Dara mga bay, daghang salamat din tanan, and I love you all. God bless us all.